ang atong kinabuhi, no? Di gyud ni siya maperpekto. Kay lagi ang kalibutan, imperfect world man. But even if life is not perfect, life still remains to be beautiful. Ngano man, kay ang Ginoo nga atong gituuhan is true, good, and beautiful. Maayong buntag kaninyong tanan, ako si Padre Zenon Guanzon, magtutudlo ug mag-uumol dinhi sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Welcome sa atoang palandong, ang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo karong adlaw Mayo 15, Piyesta ni San Isidro Labrador. Mga igsuon, wala gyud tingali usa nato magampo nga aron tagaan ta og daghang kalisod sa kinabuhi. Wa gitarong nga tawo nga malipay nga karong adlaw anaa na say problema nga naabot sa iyang kinabuhi. Mao bitaw mo trabaho ta og sakto maningkamot gyud ta sa inadlaw-adlaw sa kinabuhi tungod kay di ta gusto og mga kalisod, mga problema, mga huna-hunaon sa atoang kinabuhi. Apan mga igsuon tungod kay nagpuyo man kita sa usa ka kalibutan nga dili perpekto, nan kada adlaw di gyud nato malikayan nga aduna gyud mga kalisod sa kinabuhi. Aduna gyud from time to time maabot nga mga problema sa kinabuhi. Ug mao ni ang gipasabot sa atong ebanghelyo karon. Atong nadungog sa atong ebanghelyo ang usa ka pag-ampo ni Jesus. Ug part sa iyang pag-ampo iyang gihangyo ang iyang amahan, no? Not to take us out of this world, pero unsa may iyang gihangyo nga naa ta dinhis kalibutan but to protect them from the evil one. Duha ka punto ang gipasabot sa maong hangyo ni Jesus sa iyang amahan, not to take us out of this world. Kini nagpasabot di ay nga kabahin yun, tipik og kabahin sa atong kinabuhi ang mga kalisod, ang mga challenges, ang mga problema sa atong kinabuhi kay lagi we are living in an imperfect world. Apan ang ikaduhang punto sa maong hangyo ni Jesus, dili kini siya warrant, no? Dili ni siya go signal nga imperfect man ang kalibutan, then wala na lang pud tay buhaton. Kay gihangyo man sab ni Jesus nga ilikay kita sa dautan. Mga igsuon, no? Ang kalibutan, ang imong kinabuhi, ang akong kinabuhi, ang atong kinabuhi, no? Di gyud ni siya maperpekto. Kay lagi ang kalibutan, imperfect world man. But even if life is not perfect, life still remains to be beautiful. Ngano man, kay ang Ginoo nga atong gituuhan is true, good, and beautiful. So sa pagpadayon nimo sa imong panaw sa kinabuhi karon, ayaw kahadlo kung ikaw naglisod. Ayaw surrender sa mga kalisod, mga problema sa imong kinabuhi karon. Your life is still beautiful because you have a God who is true, good, and beautiful. Padayon lang. Amen.